So, mga day, sakit kay kong tiyan, no? Di na siya ingon nga, nag-LBM ko, di, day. Sakit kay kong tiyan, day, mura dyan kumot, ug pito kayawa, day. Kabibo ba, laban ni mo, oy. Palihog lang, laban ni mo, oy. Palihog lang, laban ni mo, oy. 10:30 AM na. Tapos nakatug ko mga 6 AM. So, 7, 8, 9, 10. So, bali, 4 ka oras akong tug, no? Nakamata ko. Kay, sakit kay kong tiyan, no? Di na siya ingon nga, nag-LBM ko, di, day. Sakit kay kong tiyan, day, mura dyan kumot, ug pito kayawa, day. Nakamata dyan ko nga, oy! Sama ni. Problema ay mo gipanuhot ko sa mani oy. Wala sa day ni. Kahadlok ba? Ano gyud mo nagang sa day ay. Asa ko nakaon oy. Palihog. Asa ko panahon oy. Asa ko panahon. As nag-google pud ko. Oo, day. Day, sige day. Push it lang ta. Tungo rin to siya. Nag-search ko sa mayuhon nga Google kung saan eh. So, ang gingon dito kay saan naman yung mga stomach cancer, day? Ay, glabda, day. No? Ay, glabda. Palihog lang, Jud. Wala siyang rason. No, nakamata ko sa'yo. Okay, feel good na ako. If ever, wala dyan ni andar ang akong tiyan or wala gina siya kumot. No? Kay mga 1 siguro kung makamata or nadag 3 or 6 na radyo diha. Kay kabaway mo na ako. Medyo fucked up ang ako ang body clock, diba? Karon mga day, nakadesisyon gid ko nga akong videohan akong tibok adlaw. Ako ang mga aktibidades karon. Kay nakoy mga lakaw mga day. Di ba pala hulog ng gabi nga mga lakaw, no? Gipang sugo ra pud ko, oy. Gisugo ra pud ko. Mo to, ah! O lagi! Labi na wagid ni. Di na lagi kong dagan. Wala siya. Akong lakaw, okay, first and foremost. Moto ko sa SM kay ako ipataod ang cable balik. Gusto ko ipataod ang cable. Kaya namalhin ba may balor. So, moto siya ang signal nga cable, no? Kay patapatanaon ta mo kung unsa itaod, no? So, murag mula ba na siya. Marang plato sa signal nga itaod sa atop ito. So, yan ako sa ilaha nga. Yan lang mo to SM. Mapaning kamutan ko ni ako alsaan ning plato sa signal ba ato ako ibutaw sa ato. Ora lang ibutaw mo kay. Nahangol jigay mo diri mga sorry pagkahangulan niyo diri. Nahangol sila mga Animal Planet day. Unang mo siguro gusto sila magpakibol. Nya mga day. Ubani ko, no? Let's eat together, alright? So time check 10:40 na. So mga ona ta, no? Tas si Raybert na siya sa ubos kay gabi ka masakiton sa ato ang bayot ng friend. Gabi lang siya masakiton, no? Push it lang ito sa iya. Gabi siya emergency ba gani si Raybert sa iya hang mayuhon nga kuan oy. Ano siya infection sa iya hang respiratory. So si pasabot oy kasabot bisig sa wala dai. Ano gyud so ato kamustahon si Raybert. Yo. So si Raybert Tuti. Kaya na Bert laban na dyan para sa bayan. Hi kuya. Hi Hello. te. Laban na dyan. Laban na ang palaya. Oy. Mo ni siya among sudan, no? Ano yung among sudan? So ang palaya, mo ni favorite ni Micho mga day. Vegetarian siya kaya kung iro, no? Kaya niya. Ito kaya lini nga isda, te. So buladan, bulad niya. So, isda. Legit ng isda. O sige. Fresh na isda. Push ito pagka-fresh, oy. Ate mo request ko, tibi? Okay ra? O juice to, tibi? Laay, yung lalamunan, te. Tubig ra kay nagahap din mong tiyan. Pero laay, may lalamunan. Lamig lang. Ayaw lagi inom kuan kay di ba gahap di? Oh. Ayaw. Kasi problema na yung tiyano, eh. Kapoy niya bitaw ko, te. Og analyze, eh. Kanang kaon na may galing sakto. Agrabe sa mga. Ubos mo ka? Katag tubig, tibi, karang grabe, yung bugnaw, te. Yung mabuak kong ngipon sa bugnaw. Shake na lang kami. Shake? Sige, push ito, day. Mag-shake today. Mo ni mga dahong giingon sa inyo nga moto ko SM unya kay para sa signal kay kana nga plato
dapat na siya ibutang sa atop. Yan si Raybert, di mo niya maalas sa mga dahil sa atop. Namahal ko na lang kung signal. Yawa ka ulo. Ano rin? Wala tayo ako list. Ako na ang problema. Imo ulo? Kuan mo. Tubig, daghan. Ano, labad kay kagulo? Ano na? Wala ka nakatarong uhig ka. Ay, ano nakatambal? Sumakot no ko. Yawa, mga matay na matadiriday. Matay na matadiri. Makakatawa di ka. Kumatawa si Kuya, kumukanta. Meet you, baby. Jesus. Jesus, hungry na. Mato man gipid ko nga panuhot ni kay the whole night biya kay nagkatubang na ba sa ako ang electric fan. Panuhot na design. Oo, panuhot na yun. Day, mura gyud siya gikumot day. Ang ulo to, di ba mundang? Undang na siya oy kay di gyud siya munda matugo mura kapoy ba niya. Balik na pud siya. Siya siya balik day. Tuyok ko yung bali, tuyok eh. Balikot lang ba Sarah Heronimo. Cover Sara na din. Kantahin din. Kantahin. Mga si Sarang panta. Ipadayon. Okay ba? Ayo, Zay, kipangat ko, Zay. Okay ba? Tanawan kiwi. Si Micho murag taga BGs. Sabi kong ages day. Tuti baby love. Jesus! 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 Ikaw din tuti. Bidyo sa Maghigda sa gid ko. Magpahuway sa gid ko, mukalma sa gid ko kay ako kasagang sa akong alarm ganihan no. Na medyo bongga ra bagi siya nga alarm. So ang analysis gid na mo mga day all in all no. Kay ko ano din siya mga day panuhot. Which is karon pa ko naka experience og ing-ani nga panuhot kanang murabag makaingon jud kog mao ni panuhot. Bakit mo gito eh? Mura bitaw gid og gipuga sa rong tiyan bitaw. Ana gid pero the whole entire night man gid pud kay nag-electric fan na man gid ko. Tapos ang electric fan wala siya nag-ana-ana no. Kay nag-ana ra gid siya sa ako dai. Nag-ana ra gid siya. So murag analysis na ko. Pasig nahanginan ko. Nahanginan ko. So basin gid panuhot gid si ante. So dili dito false alarm to mga stomach cancer no. False alarm to. 2,000 years later. So aday. Time check. Alas 4 na sa hapon no. So karon po kamata kay kini ha. Sige ra gyapon ko mata-mata. Kay sakit gigi akong tiyan bitaw. So sabot no. #panuhotph laban lang ng tanan. Ayan. Ayan. So napa ko sa akong katre. No. Napa ko sa akong katre. So gani ha. Nakasalbar gid na ako no. Kay kani wala ako nag-promote no. Palihog lang. Kaning Omega. No, mo ni akong gibutang sa akong tummy. Kaning Omega. Oh my god, I'm so in love. I found you finally. Meet your baby love. Jesus? Jesus? Cute man, cute kasi bicho na. Iyala dyan kong giubanan. O ko niya gibiyaan, giubanan na dyan ko niya. So, karon mga day, magbutang na pud ko. Sa akong tiyan, aning Omega by Usher, no? Dili ko kaadto sa SM. Kay mo to benta ko SM kay magpataod og cable. So, dili na siya maitabo. Akong buhaton ron since lami man kay tug inyong ante. Ubanan ko niyo mag-edit. Alright. Kabibo ano eh. Edit na no. Edit na kitag video no.
Ay, laban na. I know you want the spotlight, making pictures of my life, but I can't be your wife. I just want you for one night. 2,000 years later. Push it, tas mo na pala push it. So mga day, time check mga day. Time check September 4. September 24. Dili, time check 9:42 PM na. So ako happy to ako mag-edit, no. Pero gilaay man ako mga jumegs dire, no. Paghay sa mo day. Gilaay ako mga jumegs. So nara daw kung magbaraha mi or mag-monopoly, no. Kani monopoly wala pa gininablihan, no. Pero mulaban na kita. Monopoly na lang to day. Para na po ni ikabuga atong adlaw. Ato ni kuhaon ning carpet na puti para. Pero dyan, gamit akong kukuin. Hoy, dahil saan? Instagram, wait lang. Instagram! Ano yun? Mga day, ako na mga balay da mga day niya. Wala ba si Kuya JM diha, no? So, atong tanaw. No, gana kapila homestay. Igo dire! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Oh my God, mga day, naghanapin ko kwarta! Oh shit! Tomorrow. Ay, mga day. So, sorry, wala na ako naka-update, no? Pero, bago na ning adlaw. Pero, di halata, no? Kaya wala ko ilis o ko iligo. Wala gyud, no? Pero, gabi, pag human na mag-monopoly, nagpadayon kong edit. So, mga 5 AM na ko na human nag-edit, no? Pakpakan yung mga ante. So, ang video ready to upload na unya. So, karon mga day, time check, it's 1:30 PM. Pero, di gihapon madayon akong pag-adto sa SM City sa signal nga cable, no, di gihapon kay karon pa ko nakahinumdom nga nade ko yung meeting karon nga adlaw, no, 4 PM sa IT Park sa Krispy Kreme kay mag-signing na sa kontrata sa akong next single, no. Dahil, excited na dyan kayo ko sa sunod nga kanta, no? Di na dyan ko kahulat nga makadungog mo, bitaw. Kana siya nga kanta, True to Life, gid kayo na siya. Karang marabag, ako makanta man kay based sa mga nangita po sa akong kinabuhi, gid bitaw. No? Ana siya. So, mo to siyang ganap mga day, no? So, taod-taod, mga 2 PM. Pakalmaha sa ko ng mga 2 PM. Maligo na ko, no? Mag-makeup na ta. Mag-andam na gid ta. Time check, uy, be, time check. 4 PM akong meeting ha niya. Time check. 3:30 na day. Ay, ako nag-blush on pa ko diri. Yatay. Lah. Ang tsaka kayo. Ano mo na kugi sa pagkalima? Sure mo diha, oy. Kapangit ba na ako, oy? Highlighter tabi, giatay mo siguro. Ay, palpak na ako pagkabae, oy. Oh, shit. Di ko sa ganahan, di ko sila ganahan mo, pero magkontrata na ko yung ano kong tsura, eh. Buang iro, ilaygit. Grabe na ako katambok, oy. Kasi pwede manambok ana, mukaon ko og pamahaw, mukaon ko og lunch, mukaon ko og dinner. Inapa jud ko pa midnight snack, nya mukaon pa jud ko alas 3 sa kadlaw, nya mukaon pa jud ko alas 5 sa kadlaw. Unya, kasi di manambok ana. Nya, saan naman tato ni Ron? Nya, saan naman nato ni pasigo Ron? Ako sabot sa akong gibati. Naglip tint. Kasi sa camera ra po di pangit. Uy, sure mo diha. Sure da, biko tag sky blue. So mga day, nag-change outfit ko mga day, no? Kaya watch ko kasabot sa akong gibati. Ay pagingani na lang kay, kumupirma naman lang gali ko og kontrata. Eh di, formal si ante. So kadi di siya nga polo, no? Ralph Lauren na siya mga day. Alright. So, respetuon kita ni, no? Palihog lang jud. Wala lang si plan siya gamay, no? Pero, makirira na sa akong magwapa mga day.
Sama rin si chat, oy! Your boyfriend is a door. Make love in Polo lang ta para formal si ante. No? Nya. Ato lang dyan parisan og malamian nga bakos, no? So, murag first time dyan siguro gid ko naka-desisyon na magputi og sapatos. Palihog lang siya. Mga day, change outfit na ko, di ginako kaya di mag-itom yun. Di ko comfortable yun. Marag, yeah. Di ko comfortable po sa puti nga sapatos. Mo nang nag-itom na lang ko, no? Kaya mag-easy na lang din ko nga itom. Ganner na lang siguro eh. Yupak naman siya kaayo, day niya. Ni-chat ko niya sa kang Ma'am Chiki nga taga Viva man akong ka-meeting karon. So ni-chat ko niya nga going na ko. Ana din siya nga malate ko gamay kay traffic diri sa Gorordo. Okay, di lang sa ko mo. Adto no. Kulatan sa siguro ka. Grabe na jud atong banding mga day no. Ginauban na kita mustanan gyud. Pati sa ako mga decision making sa sanina, grabe na jud atong banding na na-feel niya. Push ito ang tantanan no. Wala ginang may kaingon dito. Gusto na ta ko muhilak sa kalagot ha. Kay tanawa mga day. Gikit-kit dito, ti! Salamat sa Ginoo, gikit-kit, gikit-kit. Sa man atong matche, atong suotan ani para mura tag-adik ba? No? So mga day, nakaabot na dyan ko dito sa Krispy Kreme, no? So tanaw na to kung nakaabot na ba si Ma'am Chiki, alright? Hi, day! Hi, day! Dahil ako ko yung order kaya. Wait ko nimo kasi ako gusto. Ano day? Mag-donut ko day. Dahil sige, mag-pan ko diri. Nakaabot na ko dirig balay, no? Gikan sa meeting, no? So, mo to siya. Time check. Hapit na 8 PM. So, hapit na ma-post ang akong video nga akong gi-edit gabi, no? So, karon akong ginabuhat, mga day. Kaya nagdula mi og fetch. Reach og tuti, no? Paghay sa mga day. Paghay sa mga day. Sige. Laban ang tanan. Ay! Oh. Sige, ha? Sige ha? Sige go! Play! Play! Sige, sige! Micho! Sip-sip sa Micho! Micho! Bukit! Ne! Nagpalambing! Aray! Parang bula, day! Sige, day! Shito, day! Oh, okay. Sige, day! Sige! Sige, mina, day!